Please ako. Sa dili pa na ako ihatag sa akong kauban, ang minsay sa awit ng ingon, kabisan pa man makaigsunan sa luyo sa mapagsulay nato sa kinabuhi, kung muduo lang kita sa Ginoo. Kung sa man ang mga problema maabot sa tuwa, basta muduo lang kita sa Ginoo, wala imposible sa Ginoo. O luyo sa kaning kasub-anan nga atong mangkon, kung mudaog kita, ingon pa ang kanta, naatay kalipay nga atong mapaabot. Karon nagsubo ta karon, pero nasayod ta nga ang matag sa sato mudawat yun ani kay kitang tanan mga igsunan muatubang yun tag kamatayon, wala exempted. Mao na nga human ani nagsubo ta aton dali lubong si tatay, pagkahuman na mahinahinay og ka hupay ang atong mga kasing-kasing kay ngano naa day paglaom luyo sa luyo sa kasub-anan nga natong naangkon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Akong hihatag sa akong kauban, Brother Janry. Mayong adlaw sa tanan. Okay, mayong udto sa tanan mga kaigsunan. Oo, mga mingaw man. Mayong hapon sa tanan. So, normal nandiyan din nga mubati tag kamingaw tungod sa atong ginikanan nga nasudong nato karon. Nga naa karon sa iyang nga anang higdaan tungon, no? Gani si Jesus Christ gani sa diha nga namatay iyang suod nga higala kung sa gibati ni Jesus Christ ato nihilak siya, di ba? Juan 8:35. Kabin niya ang kanang kaguol nga iyang gibati tungod kay suod nga higala namatay. So unsa pa ka atong ginikanan, atong apuhan, lulo, lula na to, gaming aning nga may tabo. So bubati gyud ta og kaguol. Apan dalaygon kay ang Ginoo tungod kay bisan karon nga nagpuyo ta sa kalibutan bitaw karon nga atong gipuy-an nga kanang giingon bitaw nila nga di na masabot ba. Di na ma-explain tungod sa mga nagkadaiya nga mga panghitabo bisan asa nga mga dapit. Bisan asa mga lugar. Bisan sa mga kaguol nga atong naangkon karon pero 100% ang saad sa Ginoo nga mabasa nato sa balang kasulatan dili yun mawala o kanang saad sa Ginoo nga kakuhaan nato kusog, kakuhaan nato dakong paglaom tungod kay gusto sa Dios nga ikaw ako kitang tanan mubati tag kagol karon nga mga generasyon apan gusto niya nga ang atong presensya dili mawala sa tubangan. Amen. So kita mga igsunan nagkalalahi man ta og kana diyang gisudlan nga kana niyang simbahan apan dili siya babag kon ginahimo namo ni pag sharing about paghisgot sa atong kinabuhi, no? Tungod kay usara man atong kanang gialagaran ang Dios naman unya ang tumong ug tuyo nga maghimo ta og pagtuon sa pulong sa Ginoo nga kundi kanang ang kasubo nga atong gibati karon ibutang nato ang kasubo grabe kabugat 100%. Pero kay duna may pulong sa Ginoo ug nay atong mga silingan mo pakigduyog, so ang 100% nga kasubo nigaan na lang, no? Tinuod. So mo nay akong gibati bitaw kanhi nga sa diya nga akong mama mipanaw na tuig 2021. Grabe na akong hilak. Kaguol nga akong gibati. Pero tungod sa akong mga higala, atong mga silingan, ilang gihatag, ilang presensya, pakigduyog, nigaan ang kasubo nga akong gibati. Ako dahil si Janry Salangan, nga taga kauban atong ni taga Dabko, no? Diya sa San Nicolas. Mao di amo nga pinianan usa ka mga higalan nyo nga mga Seventh-day Adventist. Kanhi mga igsunan, mga higala akong ikuan siya na i-share. Diya ako nadugay sa linaw sa una, no? Kinsa naka panlinaw. No, diya ako nagpuyo sa una. Campo 3, ha? Sakop membro mi sa una ni Aliria. Okay? So nadugay ko diha pila ka mga tuig, nagpuyo ko diha sa ilang Aliria, kuan pang edad 8 anyos nakahawa mi tuig 2016 na. So kuan akong edad 23 medyo nakahawa mi diha. Namuna nga ang kining Bismarck dili na kay ingon nga kanang baguhay pa sa tuwa. Sige na kog laagan diri, no?
So pamilyar na ko diri nga mga lugar diri kapita. So mo ingon si Elder Dodds, si inyong nga manager o inyong supervisor. Na kay gibuhat uban ta ato ta Bismarck kay mag funeral service ta sa pamilya Librino, no? So sa mga hingtungdan Librino family uban sa mga kay galaan kaparintihan condolence, no? Bisan og moingon tag maayo pero naman panalangin dai mo kuan. Right, sleep. Hindi kay magkulam dai Bible dai kay sulod ang Bible. Kaya atong basahan mga kaigsunan unsa ang kanang nganong moingon man taog maayo. Maayong adlaw, maayong gabi nga naaman ta karon sa kana niyang kasub-anan. Nawatagan na to og pagtagad ang kining giingon diri sa kanang Ecclesiastes. No nganong moingon man taog kanang maayo. Okay? Basahon na to sa City 2 sa Ecclesiastes City 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan, meaning kanang nasub-an, no? Nagsubo. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay sa nagsubo, nagbangutan, no? Nganuman, kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. So meaning mas pinakamayo kung ibutang nato nga diri dunay nagsubo dito sa silingan nato na nag-birthday, kasal. So ang pinakamaayo nga adtuan ang balay jud sa nasubo. Nganuman, kay ang katong dito silingan nga nagkumbira dili nato ni mahimong lipayon pa. Kay lipay naman to sila, di ba? Pero ang kining balay nga nagsubo, kinahanglan nga anhion nimo lipayon nimo sila pinagis pulong sa Ginoo kay nagsubo man sila. No mo na usa ka daw panalangin nga kun na tay mga silingan nga nagsubo, ato yun silang bisitahon. Mo na nga mananghid na lang yung daan kung tugutan sa pamilya Limbrino nga kung makabalik pamilya. No? Okay bang ka sa pamilya? Kay nananghid naging ko gina nga nabay ng serbisyo diri mata gabi wala. O ingon nga wala. So nananghid ko gina sa mig agaw ni ma'am nga okay ra ba makabalik mi gabi. Uban sa grupo kay daghan yun mi ang grupo. Manganta pud mi diri. So kung okay naman ka siya, so daghang kay salamat. Di ba? So atong isgutan mga kaigsunan, gi-pronounce na gina, litok na gina sa atong presider, Elder Dodds, nga ang kinabuhi sa taon sa gani, sama lamang siya sa kanang aso. No? Makita nimo aso, sa daklit mawala lang. No? Sa Job, kana niyang 14:1 ato sa 2, ang kinabuhi sa tao mura pud sa bulak. Nga kun kita kanang may gugmaon kita sa bulak dapling sa dalan. Nindot kay ang pagtubo sa bulak, inatiman binisbisan, di ba? Adlok ta malaos. Pero na po tao nga mo agi sa dalan nga nay imong tinanong nga bulak nga kalitra pud kutloon bang bulak uy kanindot ani bulak ka di ba? So ang kanindot sa bulak nawala na yung kanindot. So ang uban halos mamatay na lang. Tungod kay kanang pasipad-an nang pus mangagi. Singon ana ang kinabuhi sa tao. Imbes ang kinabuhi sa tao, mo improve na ba? Nindot ni ang panimuyo, yang pamilya, mga anak, mga apo, tanan. Kaliwat, nindot ni improve na ang kinabuhi. Pero si Mr. Kamatayon, kalitra dyan mo abot, kutlod ang kinabuhi. So walay tao dyan, Ecclesiastes 8:8, walay tao nga makapugong sa kinabuhi. Diba? So kung pwede pa lang, kani atong balay, ni Panimalay, ni Tatay, Pilipi, Librino. Diya pa lang, buhatan na ito o barricades. Para nga si Mr. Kamatayon, di makaabot sa atong Panimalay. Pero kay, wa man yung tao makapugong sa kinabuhi. Diba? Why tao nga makapugong ni Mr. Kamatayon? Once musulod siya, musulod na siya. No? Once atong kinabuhi, kutloon niya, kutloon din na niya. No? Tungod kay ang atong kinabuhi dili man nato hawak, dili nato dili kita mo nagkontrol ani, no? Kun dili ang kinabuhi nato igo lang gipa ulam sa tuwa, igo lang gipiya sa tuwa. Unsay purpose nganong nga gipiya sa tuwa para nga manag-iya ta kung say naa sa kalibutan ug isa diha nga rason mao ang pag-alagad sa Ginoo. Amen. So mo na tinuod nya kun din ang kinabuhi nga gipiya sa imo sa Ginoo kanang dunay pamaagi nga imong atimanon, imong palambuon, unsa ang imong himuon samtang buhi pa ka o ang importante samtang buhi pa ta mga lagad yuta, no? Kay ngano man
ngano man day og mga lagad ta samtang buhi pa ta makawang ba ni, no? So atong basahan sa Roma tagana to og kana niyang pagtagad ang Roma 14 7:8 tagana to og pagtagad oh. Nayon dire nga kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon, di ba? So kinsa man yung tao nga magkinabuhi sa ibabaw sa nang sayta unya gusto lang pong mamatay, wala jud, di ba? Unless kung dunay mga tao nga maghikog tungod sa depres, di ba? So sa bersikulo 8 nayon dire kung buhi kita ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo ug kung mamatay alang usab kita sa Ginoo, busa buhi o patay iya kita sa Ginoo. Mo na hinungdan, mo na rason mga higala nga samtang buhi pa dayta atong idedikar atong kaugalingon diha sa Ginoo. Samtang duna pay panahon. Kay ang imong pagpangalaga sa Ginoo dili jud sa makawang. Kay buhi man ta o patay panang pagbalik sa Ginoo, iya jud ka, no? Iya jud ka. Mo na nga tagan natong pagtagan mga igsunan ang ato nga panahon karon ihatag nato sa Ginoo atong mga kinabuhi. Alagaron nato siya bisag unsang imo nga sikta nga gisudlan ihatag kaniya ang kanang tiunay nga pag-alagad, no? So mo na pinakaimportante. Nakita nato sa teksto gibutang diya sa lungon ni Tatay Felipe. Ang Pilipos kanang 1:21. Mao na atong hatagan og kana niyang pagtagad. Ang Pilipos 1:21 unsa gani giingon diya? Pilipos 1:21 nga matud pa nga nagkanayon nga sa nagingon diri kay alang kanako ang kinabuhi mo si Kristo og ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. So meaning sa King James version mao ang pagdaog. No, ang kamatayon sa dito sa King James version sa isa ka version nga Biblia ang kamatayon mao ang pagdaog. Di ba? Og ang kana niyang nayon dire nga kundi panahon nga si Kristo mobalik, no gimension naman nato kanina mga lagad ta, buhi man ta o patay iya ta sa Ginoo. Once nga mobalik si Ginoo, hatagan yung kaniya og kinabuhi. No? Kining kamatayon nakita nato karon si Tatay. Dili pa nimo ang katapusan, no? Sa tawhanon nato nga panguna-una makaingon jud siya na jud last na jud ni mao na jud ang katapusan nato makita si Tatay. Apan kumutuo ta sa pulong sa Ginoo si Tatay hatagan ni og kanang gitawag ba nga gimension ganina ni Sir Dodge nga sa unang Pedro na 5:4 Evangelist nga maghukom sa mga buhi ug patay, di ba? So si Tatay ato pa ni sa makita panahon nga mobalik ang Ginoo. So I hope nga nituo ta nga si Jesus Christ mobalik siya sa ikadong higayon kung dunay pagbanhaw paghukom sa mga buhi ug patay. So si Tatay dili pa nimo ang katapusan. Kaya naman gimension sa Bible nga alang kanako ang pagkamatay mo pagdaog ug ang pagkabuhi mo ang kadiha kang Kristo, di ba? So atong makita unsa ang kadaugan. Ngano makayon man ta nga ngano man nga ang kamatayon mo ang kadaugan. Kay ako nagtuo ko si Tatay pila edad ni Tatay ron. 82, di ba? Sa Bible gimension jud dia nga sa Salmo 90:10 90 70, di ba? Minimum, maximum 80. Oh, Salmo 90:10. So, atong basahon na taga na to og pagtagad. Kung tinuod ba nang giingon ni kana niyang brother Janre Salangan basig namutbot ra pa na sa atong tagag pagtagad. O, pila ka tuig ang kanang gilimit diya sa Ginoo. Nayon di sa Salmo 90:10, kapituan ka tuig lamang gayud ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami. So ang minimum 70, ang maximum 80, di ba? So si Tatay 80 usa ka bonus. Bonus yun niya. So I hope nga kanang mga idara makaabot pud ta ana. O nagadepende na kung unsay pagdumala nato sa atong lawas, di ba? Maabot nato ng edad depende sa pag-lead sa atong lawas. So mo na nga si Tatay nag-edad siya 82. Nagtuo ko nga si Tatay nangalagad yun ni sa Ginoo. No?
nangalagad yun na sa Ginoo. Ug once nga ang mga katawhan nangalagad sa Ginoo, doon na jud bonus. Panahon sa pagbalik sa Ginoo. Di ba? So dili jud makawang. O mo na nga tanaw na to. Unsa ang giingon ngano makaingon man ta nga ang kana niyang kamatayon mao may pagdaog. Unsay rason? No tagaan na to rason. Unang Korinto 15. Okay? 15 na yun dire sa 30 yun dire. May siya. Pagkabanhaw mato pa dire oh nga okay sa itawan na po 51 padung 52 na iyon dire oh mao kini ang misteryo dili ang tanan kanato mamatay apan kitang tanan kalit mga usab. So sa mutuotag sa dili magigsunan dito na nato ang pagbalik sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo mura man yun siya og kana niyang wala jud makabalo ana, no? Mga lagat ta sa Ginoo, kanang pagbalik sa Ginoo ang tanan dili jud mga matay. No? Naibuhi jud ana. Pero dito na to sa pipila na ka mga generation o man tanang sayod sa atong kinabuhi pod. Diba? So sa bersikulo 22, sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahitabo kini tingog sa katapusan trumpeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. O kita mga usab. Sumo na rason ngano sa Pilipos 1:21 ang kamatayon mao pagdaog. Ngano man ang pagdaog. Ngano si tatay nangalagad man ni siya. 100% nangalagad ni siya. So maangkon niya ang kadaogan. Panahon sa pagbalik sa Ginoo na iyon sa 52 nga kana niyang ang mga patay banhawon, di ba? So ang mga patay banhawon nga kunden nga aron nga dili na gayud mamatay. So kini day ang atong lawas nga ginaasa ato karon temporary lamang kini. Dili nimo kung kita nangandoy og kanang usa ka dakong kadaogan dias pagpuyo sa langit nun nga puy-anan. Kini nga lawas dili ni siya mao nga madala dito sa langit. No? Tungod kay panahon sa pagbalik sa Ginoo mga usab unya kitang tanan hatagan og kinabuhi nga wala nay katapusan. Kini si tatay karon mubati pa ta og kamingaw. Siyempre, mubati pa ta og kaguol tungod kay pila ka tuig nga ato siyang nakauban. Gimingaw ta sa iyang mga tambag. Gimingaw ta sa iyang mga or jukiron ba ni si tatay, di ba? Gimingaw ta sa iyang mga pag-sweet sa iyang mga apo, sa mga anak, tanan sa iyang asawa, no? Mingawon ta. Apan ang saad sa Ginoo kung atong i-claim makaigsunan tuuhan na to, ato yun ni maangkon. Ngano man nag-ingon siya nga panahon sa pagbalik sa Ginoo ang mga patay banhawon o hatagan o kinabuhing dili na madunot, dili na mamatay. Aron nga kundiin magkauban ang mga katawhan nga kana niyang iyang mga pinili panahon siyang pagbalik, di ba? So ayop nga sa kana niyang ato nga mga mensahe karon kini si tatay ato naman ni pipila ka mga adlaw karon ato naman iato dito sa katapusan nga lunganan, di ba? Pipila na lang ka adlaw unsa kanus ang last vigil ani? Utso, lubong sa lubong. Merkules, di ba? Okay. Okay. So diha na to makita nga kundi si tatay ihatod na dito siyang katapusan or temporary nga kana niyang puy-anan. So ayop nga ang mensahe nga atong nabati karon kini si tatay dili naman ni makadungog, di ba? Di na ni makabati sa atong mga tingog. Apan sa atong mga buhi karon doon natay hatagan og kana niyang pagtagad sa samtang kita nga mga buhi pa, di ba? So alang sa mensahe sa mga buhi kanato karon nga makadungog, makabati. So atong nga basahon ang Ecclesiastes, no? 9 ngayon din. Size Ecclesiastes. Taga na to kana niyang pagtagad alang sa kanan niyang mensahe alang kanatong tanan mga kaigsunan, no? Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto sa 6. Ang mga buhi na sayod nga mga matay sila. Apan ang mga patay wala na may baluan bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti
kalimtan ni sila sa hingpit, no? Natapos uban kanila ang kaniyang sa gitawag ang tanan nilang gugma, kasilag ug kaibog, dili na sila makapil sa kalihukan ining kalibutan. So kita nga mga buhi magigsunan magkagalaan. Nasayod may ta nga mga matay, di ba? Pero wala ta sad og kanusa. Pero ang atong kinabuhi nga gipiya sa Ginoo karon sa ato kanang usa lamang kay nuluman akong balikon. Unya kining kinabuhi nga atong nangkon lumalabay lamang. O kita nasayod ta kanus ata kuhaon. Og asa kutob ang kinabuhi nga ato nga giulman karon. Gani diya sa kana niyang sementeryo makita nimo lahi-lahi ang gitas-on sa kana niyang mga pansyon, di ba? Dunay bata, may tigulang. So meaning ang kamatayon walay pili. Bata man o tigulang, napalang stiyan, wala na. Wala na kinabuhi, nakuha na. Di ba? So kita nga mga buhi nasayod nga mga matay. No, kining patay si tatay. Di na ni siya maka dungog, no? So atong hinumduman nga samtang buhi pa dayta kay nasayod man ta nga mga matay, atong hinumduman nga ato na ihatag atong panahon diya sa Ginoo. Kay nasayod ta sa atong panahon karon nga dili na siya normal. Bakit sa makaingon sa inyo diya og normal pa ba ang kalibutan nga atong gipuy-an? Diba dili na normal siya. So makaingon dito nga mga katawhan karon makaingon nga angayan na yun nga mga lagad ta sa Ginoo nga tinud-anay. Amen. So mao ni atong ihatag og dako nga panahon diya sa Ginoo. Kay ang Ginoo karon nagpaabot sa matag usa kanato. Kay kitang tanan nasayod nga mga matay. O kitang tanan samtang buhi pabuta atong ihatag ang paghigugmay diha sa atong isig kaingon. Kay nag-ingon di sa nagadugang mawala ang ilang mga kasilag, mawala usab ang kaniyang ilang gugma. Diba? Mawala ang ilang gugma. So, samtang buhi pa ang pamilya, maghinigugmaay, magpinasayloay. No? Maghinigugmaay, magpinasayloay samtang buhi pa. Kay moabot ang panahon nga minani ang kamatayon maabot sa pamilya. Wala na panahon nga makapangayo o pasaylo kay ang patay di naman makadungog. Naiyon din sa bersikulo. No? Samtang buhi pa ta magpinasaylo ay maghinigugmay o mag kanang mga lagad sa Ginoo nga tinud-anay. No? O ang kining kasakit kagul nga atong naangkon karon I hope nga mapulihan kini o kalipay tungod sa paglaom nga makahatag natong duwang kadasig tungod sa pulong sa Ginoo nga atong nabati karon. Sa katapusan nga bersikulo atong basahon magigsunan, no? Atong basahon ang katapusan nato nga bersikulo nga makita sa unang Tesalonika magigsunan. Unang Tesalonika 4:16 tagaan nato ni og kana niyang pagtagad. Mag-endere. Nga unya mabati sa singgit sa pagmando og ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit mao'y unang nagaingon kay mao'y unang banhawon katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kitang mga buhi pa niadtong adlaw bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron sa pagsugat sa Ginoo og kita unya uban sa kanunay sa Ginoo. So I hope nga ang kana niyang kini minsay usa makahatag nato og kalig-on nga karon ang kasubo niabot sa pamilya Librino. So uban ang kanang pagpadangat sa matag usa kanato nga kundi na ang tiunay nga relasyon samtang kita mga buhi pa o kita mga lagad unya ang atong papangalagad kini dili makawang. Tungod kay panahon sa pagbalik sa Ginoo iya kita nga tao. Amen. So iya kita nga dadon sa paraiso nga iyang giandam alang sa matag usa kanato. Maayong hapon ug God bless kanatong tanan. Amo babanon sa anting kanta niti. Kanta dati. Alam mi sa kanta, sing song.